Ako si Nardo, ginaingon, mahal kong na kong pamilya. Bisan unsa pa'y may tabo, dili ko'y katugot nga maguba ang among kamalipayon. Mauning nahitabo sa akong kinabuhi nga, dili na ko mahimong mahikalimtan. Hapon na. Sakto na ron nga, iato og merkado. Palit lang ko sa kakilo nga isda. Nya magutan ko para makahigop pirong gabi og init sa sabaw. Mona, ediyot lang. Uy, si Mel ba man ang natawag na ako? Ang babae nga daw ay gusto ni Nardo nga kumpana. Niya siya paingon ako. Sa kay tuyo ani ay. Asa ka? Merkado ka? Oh, palit og sudanon karong gabi eh. Makigsulti lang ang taon ni mo kadiyot. Oh, sige. Ang sabat ang panagsultihan, ha? Ay, dako na ng inyong anak, no? Wa palagi ka mamagtasag panik. Wa pa itukod sa Ginoo. Wa ba may magkontrol, pero okay ra sad oy. Kung usaray among anak. Dili pa man sad na dako ang among anak, tulo ka tuig pa man sad na. Tagsara tingaling mo charger ni mo si Nardo. Ako pa'y naasawang Nardo. Kada adlaw kina siya mo charger na ako. Kay magpahumot bang kito premise ako, Nya sa may buti mga ipasabot. Ah? Ha? Wa ko Georgira sa kumbana kay baho ko. Sultihan ta lang ka ha. Halos kada oras nagpahumot ko ug humot kay ning ako. Wa pa lang gid mataymingi nga mamabdos ko. Nga na ka oy, wa man kay ayo ikastorya adto og merkado. Hangtod ka ron. Nagpabilin pagit gihapon ang dako na kong kumpakang Nardo. O buhaton ko yun ang tanan nga magkarelasyon mi. Bahala na kunsay tangatan. Ingon na nang gisulti ni Mil ba? Oo. Uy. Wa ko no ko mamabdos og balik kay basin ko og tagsa ra ko nimo gijerjer kay baho ko no ko. Naunsa ng tao ni babayhan eh. Ay nalang sa tagday, ay tubay. Nayabag ng tingaling ng bayhana. Nayabag gid na siya kay dako man kay na siya gusto nimo. Minyo naman taong ka. Uy, wag gid na siya manguyab og lain. Da, mapulaan na sa madugay oy. Kay bawo ka dong, nabala ka baya o. Nabalakan sa usa. Basik mo apot ang higayon nga imo siyang patulan. Sakyan nimo kay ako baya siya gugman nimo. Day, kanang di may tabo. Kung gisakyan ko pa na siya kaniadto ra, sagdi lang. Kung makita niya na bayana. Pakauwawang gina ko nagsulti ba? Babae siyang buhat, niya makagusto siya lalaki nga doon na ni asawa. Mo na klase sa mga babae nga way ayo. Kung maminyo, dili kabilin og bay. Yabag ng taon sa Milba ay porbida. Ako nga dako kay ko gusto niya, wag ko niya sugtaan. Hagin siya nimo nga, minyo naman ka. Manang nagkikita gid ko nimo bay. Aron nang yuon ka ba? Nga ipadayon ang pagpanguyab ang Milba bay. Aron kauyab mo, di na siya magsigig chancing ako. Kapoy yan bayana oy. Kapoy bitaw. Kaya lang. Karong bi, sa ko pamisita na niya. Kana. Ako kay ko gusto ng Milba. Sugton lang ko na niya. Wala kang storya, Bernards. Kasal na yun! Kana. Sige bay, buhatang tanan nga magkauyab gid mo. Kay nabalaka ko. Wala kang unsa. Nga mutokar ning kabuang ko. Masakyan ako na siya. Ug majidiran pa na ako na dili oras. Hoy, ayaw na. Dako sa Mao lagi. Esawa na ka. Kaduha, Luis Milba. Mao. Dako sa kining imo ha. Mao. Puro nagtuhod sa bata na ka. Mao. Bungkal yung iyahan ng maiguan ng imo ha ba? Busa ayaw ha? Ayaw taon, maluoy ka Milba taon. Bay Manuel. Nayabag ka dagkit Milba. Magsige ka baghandom nga magkauyab mo anang Nardo nga minyo naman na. Asa gutaw nimo gibutang imong utok oy. Tarong pa ka ng pangisip nimo ha? Ay, nakasulti lang ka, anak ma. Kay di mo ko ikaw ang nabutang sa kong dapit. Naigugma ko ni Nardo, ma. Naigugma ko niya, sukat pa ka ni Ato. Ay pagbinog ko oy. Kalimti ng tawhana ha. Patya ng hanggaw mong kanang gipati nimo diha. Ako kani maglagot nimo gapusot naman ka. Bilang buo na kasi mo kwarto. Ma? Recorded by X Thunder Gaming. Tiguwag ka na ha, ug nasayod ka na kung unsay ngilad nga buhat ug unsay nindot. Ayo! Unsa ka man? Anay na nga katahuran ay. Ba? Nakailam ko stingog aron, si Manuel Manon. Ang lalaki nga mo ay matuod ka nahigugman nimo, kay gisigihan na nimo bastid. Da, sana si Tuyo anin iya. Ang unsa pa mamisitag magpakiluoy na sadna ngay musugton. Busa ka na mo'y uyaba o.
May kay dako na. Ay, dako. May kay buutan na. Sugda na siya, Milba. Ba! Sa kuno, ma. Ba, oy ba, Bilba ba, di ba? Dumog lagi siya. Ngano? Ay, Dong! Dong! Nag! Ay, may nga biisad ni mo diha. Well, Oh. di aras Milba. Naas Milba dire. Ay, manaog ni ron. Kay padayunon ka. Sige, sige. Hoy, padayon na tos Manuela. Ingon Sugta ko? siya. Sugta yun. Para magminyo ka na. Sugta ato lakaw. Bahala. Cute hinuon ko. Wa ko'y gusto ng Manuel. Wa jud ko'y gana niya bisag gamay. Oh. Mao na. Katapusan ko na lang ning atubang ni mo, Manuel. Kung mabalik pa gani ka, uy, wa na yung melbang mo atubang ni mo eh. Kapilam kag panganak si Kausa? kagbalik. Kausa. Naaram day na. Kausa ram day kag panganak. Busa, kausa ra sad unta ta balibari. Kapoy sig balik-balik og bastard nimo uy. Ikaw, usor ba sa paganak mo? Nga, kadaggan naman ko ni mo blibari taon. Unsa ka? Nga, Sinardo. Ano, ni sige man siya pag pamugos nga. May relasyon man mo, ha? Sige kang pamugos niya. Ano ba niya, ha? Oh, Manuel. Unsa? Mga pa eh. Sukad lang largas muna sa ilang probinsya atong usang adlaw. Si Milba sad magsigig duol na ako kung maglakaw na ko pauli sa amo. Pida sa naman yan, ay. Di ba, manunta siya nga may asawa ka na? Sige lang po siya pamugos, aron magkarelasyon mo. Mo na yung kabalakan Sa ba eh. bayhana, ay. Kay karon na ba nga wala kong kasawa, lami kay Jerjer eh. Gimingaw ko. Mingaw ko sa kasawa. Nga, basig batintal kong Milba ba. Na, doon na ba'y usa ka adlaw na nga, miduol siya na ako, unya humot kay siya. Ya. Yan, nipis kay sininaw yung gisulob. Wa pa gibra. Utog dayo. Utog kay yung boobs. Sus. Lakra ko tanan gud. Orma eh. Bino. Ani na lang, oh. Ingon ani na lang ang buhata. Unsa man na pa? Pirahin na ka usa. Hmm? Igo na sa mga bungkag mo ginaba. Ah! Uy, doon lang ko sa amo. Wa man nga akong asawa. Sige na lang tag-overtime sa trabaho ni. Ay, tukar sa unggana sex da. Mingaw gi ko sa akong asawa eh. Paala na eh, agontahon na ako ni. Kaya buli naman sa tusunod adlaw akong asawa. Naido, kadiyat lang. Oh, uy, si Milba na. Siya nagtawag na ako sa unahan. Day Milba, ayaw taon ko tintala, day. Wala ba taon na akong asawa, day. Giganahan na makarun mo sex, day. Ano man, gusto ka nga, may tabo na tong duha. Bisan wa tay relasyon, ha? Oo, Naido. Oh. Nakagusto ko ni mo. Busa, bahala na lang eh. Tana sa amin na. Ako ramang usaran sa bahay. Tana dayon na rito. Lami ani mo glawas, day. Nindot mo, day ka. Bahala na ni day. Ang kunot, day ka. Ang lami, anak na rito. Ang minuna sa flower, bay. Akong hagkan, day. Nadali, bay. Kini, gimingaw gi ko, ani. Gimingaw ko, ani. Gimingaw ko, di ko. Ang kakilo. Day. Nagino ka ayo. Virgin pa, day ka, day. Ha? Virgin pa, day ka. Sa ato pa, day. Ako pa, day. Una, day. Sabot akong gagada. Dali, dali. Ay ka. Dali, day. Kuno talaga, day. Dali. Time out. Ayaw sa. Imo na tanan. Ako, ni. Ha? Makatamot anong imo. Magtaas ka ano. Diri na. Ang kuno talaga, day. Dami na, day. Oh, diri. Ay! Nay ko, nasakit lagi ang ingon na Antusa, day. Antusa. Gara-gara bitaw ka. Agay! Tawli gusto ni mo, di ba? Agay! Recorded by X Thunder Gaming. Pwedeng luya gini Milboy nga kung gimalmal og maayo. Ta, naglisod gid siya og barog human sa nitabo. Gusto siya nga magkarelasyon ni. Nga himuon ako siyang kabit. Apan wa gid ko musugot. Pag-abot sa akong asawa, wa na gid ko mutagad pa niya.
Mga ito makasama ang kaagi ni Nardo, diniling tulumanon. What's the style? Wa nagyuntak na style. Kinimaw sugilanon gisuwat ni Jay Badayos, dalit sa RMN Drama.